Gibutyag ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. nga armado ang mga giingong sakop sa NPA dihang gipangutana kalabot sa nahitabong engkwentro sa militar ug sa mga giingong sakop sa New People's Army sa barangay Salamangka, Toboso, Negros Occidental. Hinumduman nga nanggawas sa social media nga ang mga nakala sa maong engkwentro mga inosente sama ni Alisa Alano tinunan sa UP Diliman nga matud pa naghimo og community immersion uban ang mga mag-uuma. Matud ni General Browner, si Alano dili inosente ug gani dihang nakit-an kini sa kasundaluhan naka-combat rig kini. Samtang ang vest adunay magazine sa armas. Gihulagway ni Browner nga dili human rights violators ang kasundaluhan ug gitahod nila ang tawhanong katungod. Bukas usab ang AFP sa investigasyon nga himuon sa Commission on Human Rights Negros Island sa maong hitabo. Apan si Browner mitataw nga kinahanglan nga ang tanang imbestigaron apil na matud pa ang mga NPA nga giingong mikalas og mga inosenteng kinabuhi. Si General Browner mibisita sa Visayas Command aron usab manamilit. Sa iyahang mga tawo kay tulo ka buwan na lang ang paabuton, muritiro na kini sa serbisyo.